Kala kumusta ka mayong buntag, welcome mga kaigsunan sa atong tulumanon ang atong radio program gikan sa adlaw nga Lunes ngadto na sa adlaw nga Sabado gikan sa alas 8 midya ngadto na sa alas 9 sa buntag sa atong tulumanon ang kalabuan sa Sangguniang. Gituyo ni pag paigayon mga kaigsunan dining atong programa agig serbisyo publiko sa atong mga sakop sa Sangguniang panglungsod sa atong pinalangga nga congressman sa Lone District sa Dakbayan, Siligan, Congressman Vicente Bart Belmonte, sa atong pinalangga usab nga Vice Mayor, Vice Mayor Roderick Marsog, sa atong mga kunsyalis. Onya ang daghan kaayo nga mga gituyo ni nga programa mga kaigsunan, tungod kay daghan kaayo ang mga isyu nga gilutan karon diha sa atong mga kahanginan. Gilibog na mga ang atong mga katawan unsa gay tinuod, no? Sa pikas nga istasyon dunay mga atake, sa pikas usab nga istasyon atake usab. So naitingala sila unsa gay klaro, unsa gay tinuod nining na masangpit nga mga isyu, no? Labi na sa atong isyu karon diskutanan, gadunay kalabutan ang atong katawan sa Dakbayan, Siligan. Samtang nagpaabot usab ta ni Councilor Rep. Bayani Arriola, kamay atong partner karon buntaga. Underway na siguro to si Bayani, no? Na late lang siguro to, no? Kagahapon na late siya, sa adlaw na late. Anyway, ato lang paaboton ang paghidangat usab ni Kunsyal Pastor Bayani Arriola. Now, kagahapon adlaw mga kaigsunan ang itong isgutan karong butaga kay usas mga nahimo usab nga isyo kagahapon adlaw, kamain aning pag bisita sa ato mga sakop sa Sangguniang panglungsod ngadto sa atong PNP Police Precinct number 5. Di nagpablatter ang ato mga kunsyalis pinaguluhan sa atong Vice Mayor Rudy Marso kagahapon adlaw. Kay kagahapon adlaw sesyon man niya nagbreak kadyot ang ato mga sakop sa konsilyo sa ilang sesyon. Pag break nila, may bisita sila sa atong Police Station number 5 diha sa atong Iligan City Public Plaza, sa atong Public Plaza. Nagpablatter sila tungod kay dunay usa ka sworn statement, dunay pinirmahan na affidavit complaint sa usa ka attorney Tomas Cabili, no? Attorney Tommy Cabili, kay si attorney Cabili ang atong former city legal officer. May pasaka man og reklamo, may pasaka man og sumbong kiha kasong administratiba batok sa atong mayor sa siyudad Siligan, City Mayor Celso G. Herencia. Ang kasong ipasaka ni Attorney Tomas Cabili, ang atong kani City Legal Officer, ang iyang ipahil na kaso batok sa mayor, mao ang kasong grave misconduct, grave abuse of authority, o niya dishonesty and or conduct prejudicial to the best interest of the service. Sumoni ang gipahil nga kaso ni Attorney Tomas Cabili ang atong kani City Legal Officer batok sa atong mayor sa siyudad Siligan, City Mayor Celso G. Rihincha. Now, diha sa may buntag yan, may pag-abot sa ni Bayani. Diha sa iyang affidavit complaint, no, ni Attorney Tomas Cabili batok sa atong mayor sa siyudad Siligan, iyan ang gipahil nga kaso. Kipasakan niya ng kaso yan, no? Dito sa Office of the President, kay sanglit ang atong Office of the President, ang presidente man sa nasod na Pilipinas mao'y disciplining authority batok sa mayor, batok sa usa ka highly urbanized city sama sa siyudad sa Iligan. So dito ni gipail ni Attorney Tomas Cabili ngadto sa Office of the President. Ang gipail ng kaso yan, grave misconduct, grave abuse of authority, dishonesty, and or conduct prejudicial
to the best interest of the service. Daghan-daghan yun ang daghan kayo, pinila ni Kapangina, you know. Na diha sa related manguni, kay kagahapong adlaw, ang mga sakop sa ganyang panlungsod, dito gani ko yan, ang atong vice mayor, human nga, wala mahuman, in a way, nag-break, nag-recess. Atong mga sakop sa ganyang panlungsod, unya, may bisita sila dito sa precinct number 5 o nagpa-blatter. Dito na sa public plaza na pitbo. Dito na sa public plaza. Paliwag ko na kung basa yan, unsa may basihanan, unsa may basis, ganang nagpa-blatter man ang atong mga sakop konsehyo sa Ciudad Siligan, niya sa gitawag nga doon ay kanabang paghulga sa ilang kaugalingong seguridad. Base ni sa di istorya no ni Attorney Tomas Kabili. Iyon din sa usa ka paragraph, paragraph 19 no. Iyon din in a few meetings at Corpus Christi Convent attended by Monsignor Gimar, Respondent Regencia and undersigned complainant, Respondent Regencia remonstrated or gripe on the radio criticisms of Fernando Nanding Sulihon, saying it was too much already and that it was affecting his children. Respondent then continued saying that it is very easy for him to eliminate, meaning kill, his media critics and political adversaries, referring to LP officials, open and close parenthesis, Congressman Belmonte, Vicente Belmonte, et al., and other critics. Kalay et al. Bad, meaning to say, daghan. Appeal, ang uban, no? Lakip na ni ini. Lakip na ni ini. So, diha sa usag ka apirabit complaint ni Attorney Tomas Kabili, no? Ang atong Kani City Legal Officer. Hinumduman na ito, mas kini si Attorney Kabili, maoy ang atong City Legal Officer. Sa Siyudad sa Iligan, onya doon ay mga meeting na ipatawag siya sa atong mayor. Kanya during sa mga meeting, sa mga isgutanan, personal siya, kay usama ni Kason statement, pinirmahan man niya, naka-son man niya sa kuhan, sa usaka abogado, sa fiscal, sa usaka abogado, diya sa iyang pinabit mga kaigsunan ni Attorney Kabili, naingan pa niya, nga diya sa pipilag ka mga meeting, diya sa pipilag ka mga panagtagpo. Dito pa yun sa Corpus Christi. Dito sa may Corpus Christi Convent. No, dito sa may Corpus Christi Convent. Kaya kaning Corpus Christi, maoni ang kumbinto ni Monsignor Gimar Biracos, usa sa mga known political supporter sa atong mayor sa Siyudad sa Iligan. No? In a few meetings sa Corpus Christi, diya sa among pipila ka mga panagtagbo dito sa Corpus Christi nga kumbinto nga naka-attender na ang presensya ni Monsignor Gimar. Kaya kaning si Monsignor Gimar, usa man ika known political supporter ni Mayor Regencia. Respondent Regencia, matutunayan, an undersigned complainant. Bali si Attorney Kabili, no, si Mayor Regencia ko, no, o si Attorney ko, Kabili, ang atong former city legal officer, in the presence ni Monsignor Gimar, remonstrated. Kusan is binisay alan, iyan, remonstrated. Remonstrated, buhumat ka ng iyang gihulagway, di ba? Remonstrated or gripe, dictionary, on the radio criticism of Fernando Nanding Sulihon. No, kini si Nanding Sulihon o sa nika media man na nakausan in tawang kinabuhi, no? Saying, matod pa, it was too much already, no, di na nakumakaya, matod pa ni Regencia, magandang personal ni Attorney Kabili. Iyang ingat, hindi na niya makaya ang mga radio criticism, ang mga kritisismo nining usag ka Nanding Sulihon. Saying, it was too much already, but hindi na lang ko makaya, matod pa ni Mirin siya, and that it was affecting his children. Kung saan nakabutang niya sa demonstrated? Demonstrated, buti pasabot ni ini, no? It is to say, kanang iyang istorya. Istorya. Or plead in protest, or objection, no? Or disapproval. Respondent Mirin siya, matod pa, Mirin siya, remonstrated, no? Iyang gihulagway, iyang istorya, nga di na niya maguanta ang kining kritisismo, pagpangatake, no? Radio criticism sa usa ka reporter, no? Nga may taliwa na yung tawang ngadto sa laing kalibutan. Matutas saying, it was Thomas already, di na lang ko makaya, matutas mayor. Unya, nak-apekta na niya sa akong mga anak. Anak, saying that it was affecting his children.
Respondent, botasabot si ang atong mayor, respondent din continued saying na it is very easy for him to eliminate, eliminate meaning kill, his media critics and political adversaries, referring to LP officials, meaning Congressman Vicente Belmonte, Congressman Belmonte, et al., Vice Mayor Roderick Marzo, o mga konsyales, mga konsyales, and other critics. So tungod ani nga basis yan, may bisita ang mga sakop sa Ginoong Panglungsod dito sa precinct number 5, tungod aning usag ka pinirmahan na kanang affidavit complaint, usag ka sworn statement sa usag ka attorney Tomas Cabili. Dili po siguro ni magbutang-butang si attorney ka. Saan pag ilang ito? Ako lang hiyang ako, Anaban, kanang statement. Bukat ka na siya, dili na basta-basta. Pero, Ignanta, iyahan man akong attorney Tomas Cabili nga iyahan ang statement. It means to say nga siya personally, iyahan man ang gisulat. Pirmado niya. Pirmado niya. Adunay, kuhan, no? Sworn statement. So, kabangan sa usa ka abogado. Oo. So, ang ato man lang sa brad, no? Kay gumikan kay kana ang statement murag tanaw na to. Mabilang man tas itala ng kalakiya. So mo ang kasun ka gahapon, ang sagin ng Panglungsod, which is a member of the Liberal Party, yan to gabi dito sa precinct number 5 para po nga ipaabot nga dito sa presintuhan, o sa tawag na blatter, no? Blatter. Police blatter. Para nga naana dito, nakatala na dito, nga mauning maong statement ang basihanan kung ano nga nagpa-blatter ang mga ubang membro diha sa konsiho. Kaya nagkabutang mga dere, yan na LP officials, no? Yes, yes. Adversaries referring to LP officials. Na-appeal man taan na ba? Naman ka sa officials. Of course, na si Congressman Belmonte. Belmonte. Odimanzo. At ang kauban dahil si Freddy Shaw, no? Freddy Shaw. Ganun na, nag-pilihan kami kung na akong insulti ang alan. Ito. Okay, kanin si... Tanan mga kuhan. Dito si Marlene Yang, si Councilor Marlene Yang, si Councilor Michelle Sweet, Councilor... Abagan. Bisan gano'n din nato kauban sa LP, Brad, no? Councilor Abagan. Bisan gano'n din nato kauban sa una sa LP, pero karan ni Kuyog sa ato, ah. Okay, gibot sa Councilor kuhan, Manny Salibay. Ni Kuyog si Councilor Manny Salibay, kagahapong nga lawan dito sa precinct number 5, tungon kay nakadawan siya og mga texts. Immediately, human... nga matawag nato nga na-perceive siya kaya nabi na siya, siya sa grupo sa Liberal Party mikuyog siya tungkol kayo nakadawat sa mga text may mga text messages iyang nadawat si Freddy siya nakadawat sa mga text messages nga kanalagi doon na hulga sa seguridad ngayon wala man gitumbo kung asagyad kay text Romana no wala mo yung nagikans mayor gikans supporters mayor mutong nabalaka po din taon si Councilor Manny Salibay so nagpa-blatter tungod ani kay doon na naman ebidensya ang ebidensya kining usa ka sworn statement pinirmahan na pinabit complaint sa usa ka attorney Tomas Cabili attorney Cabili dili po siguro ni basta-basta kay former city legal officer ba yan siya? Kauban, good. Naagid siya ang diha. No? Gikonkoy na gano'n nato ng brand no? As a city legal officer. Punya, din ay mga meeting nga maka-attend, makatambong si attorney Cabili as city legal officer panahon na gipatawag siya sa atong mayor. Punya, matod pa, in a few meetings sa pipila na mo nga pa panagtagbo dito sa may Corpus Christi. So dito ni sila mag-meeting. Dito sa may Corpus Christi Convent, Convento sa Corpus Christi. Sa ato pa dito na likod sa simbahan dad. Likod sa simbahan, labi na kang dito kang Monsignor Jimar Biracos. Dito kang Monsignor Jimar Biracos, kay maoman ni ang Convento, na diin dito nagpuyo si Monsignor Jimar Biracos. O niya kay si Monsignor Jimar Biracos, usaman ka non-political supporter sa atong mayor. In a few meetings dito sa may Corpus Christi Convent, attended by Monsignor Jimar, Respondent Rehincia and undersigned complainant si Attorney Cabili. Respondent Rehincia remonstrated or gripe on the radio criticisms of Fernando Nanding Sulihon saying it was too much already and that it was affecting his children. Respondent, no, Mayor Rehincia being continued saying that it is very easy for him to eliminate, meaning kill, his media critics and political adversaries, referring to LP officials, including Congressman Belmonte, et al., Vice Mayor Marzo, ugtupilan niya ka mga media and other critics. So, bugat lang ang statement, bugat basta-basta. Bugat kayo,
usala na ka portion kung imong tan-aw nga pidabit complaint ni sa atong former city legal officer Attorney Kabili. Ilang sa pages ba? As taas kani yan. Daga o? Daga. Siguro isa 36 pages. Uh-huh. Nguning dako kayo. Pero kung ako basa yan, di lang nato siguro ang uban matandog, no? Ang pipila ng mga isgutanan sa maatong issue related kang Fernando Nanding Sulihon kay nakakuha naman na eskorte, no? Nakabindi naman na, ano meaning, na nasangat naman na, na-file naman na sa nasangpit ng korte. Ang ato lang isgutan, kaning issue bahin sa death threat, no? Kaya sa seguridad sa ato mga LP officials, isgutan usab nato yan. Kung ano natangtang usab, no? Si Attorney Kabili, ang city legal officer nato, human nga mipirma siya, matod pa, may initial siya sa usa ka CPC. Certificate of Public Compliance. Sa akong di... Certificate of Compliance. Oo. Usap na sa akong di katingad ang that. Kaya no, we thought na okay ang dagan din sa office no under sa city mayor, na ambo diha ang city legal. Daghan na po siya gihimo ng mga importanteng mga actions in behalf of the city of Iligan. Pero kini nga portion, marag na hinang hapog ko, anong inala lang kadali ang iyahang panerbisyo din ha sa administration. Unta, daghan pa siyang mahimo, daghan pa siyang matabang ng mga maayong pamaagi sa administration sa pag hatag og dugang kalambuan, no? Og anyway, ilaha man po na, no, na discretionary man na sa usa ka chief executive ang pagpili og kinsa iyang ibutang din ha. Pero kana lang, murag sayang ba ang panerbisyo nga unta taas pa og mahimo para din ha sa gobyerno? Ang pagtangtang ni Attorney Tommy Kabili, ang city legal officer, pinasikad kini sa giingon nga nagkontrobersiya kining pag-initial. Initial lang na ba? Initial ni Attorney Kabili sa Certificate of Compliance. No, Certificate of Compliance sa Mapalad Power Corporation na kanina kailan nato ng IDPP. Now, may patunaw, i-explain, pinagi sa affidavit complaint ni Attorney Kabili, bato kang mayorihin siya, nag-file man siya sa iyang kaso dito sa Office of the President, palihan ko na kung basa niyan, kay taas-taas kayo, no? Akin, no? Section number 24, no? Meanwhile, on the morning of September 5, 2013, Thursday, complainant was in his office finalizing Iligan City's complaint for ejectment against pharmacy. Spouses. Okay. Spouses, Erin and Joy Malalis and Republic Pharmacy for the illegal occupation of a portion of the Iligan at the City Hospital premises, otherwise known as Gregorio T. Lutz Memorial Hospital or GPLMH. While doing so, complainant was informed that the mayor's office had requested complainant to attend the plant tour and testing of MPC Plant 1 and 2 or former IDPP Plant 1 and 2 and originally built as an MPC Plant 1 and 2 because respondent mayor was in Manila. Since the activity of MPC was not about a legal suit, and considering further that both the SP and respondent mayor were not interested in retaking MPC Plant 1 and 2 for reasons explained in PAR Section 11 hereof, complainant did not want to go to MPC as he was busy finalizing the complaint against Republic Pharmacy. Okay? Dayon, yun din he. Complainant was also tired from the wake and burial of his elder brother who died of a heart attack on August 30, 2013. Nevertheless, complainant complied with the request to attend the activity or ceremony at MPC to encourage other employees to follow directives from the mayor's office. Complainant requested Engineer Robert Ong from City Engineer's office to accompany him because Engineer Ong is a mechanical engineer
with long experience in technical evaluation. Besides, Engineer Ong will never lie in favor of NPC being a strong critic of former Mayor Cruz, under whose administration the IDPP was sold to Conal Abar Alcantara and now operated as Mapalad Power Corporation or NPC. It was already past 10 a.m. when complainant and Engineer Ong arrived at NPC. Ato mga baro ganay naig bisaya yan o aron masabtan sa ato mga naminaw karon diyas ka merkadohan sa dihang ni adto sa Manila no ang atong mayor sa Ciudad Siligan noning panahon nga nanawag siya kan attorney Cavili. Si attorney Cavili nagdaman ato mao ay city legal officer sa Ciudad Siligan. Now ingon pa dihat niyan nga diha sa iyong kabuntagon sa usa ka buntag ni ana sa September 5 2003 si September 5, 2013. Adlaw ka to nga Wibis. Ang komplainant, no, kani si Atty. Cavili sa iyang nasa yung opisina. Si Atty. Cavili, ang atong City Legal Officer, nasa yung opisina na itong September 5, 2013. Kay nag-finalize lagi ko nun siya yan sa usag ka reklamo sa Ciudad Siligan against aning spouses Erwin and Joy Malalis. Republic Pharmacy ba? No, nang usas mga controversy sa kayo, no? Para ba na appeal na ba ang pangalan na mong ginagustuhan ta nato nga malihok na para mawala ang atong kuan na. Ato ni isgutan, Republic Pharmacy yan. Anyway, lain po ng issue, no? Kaya nag-prepare ko no si Attorney Cavili ni atong September 5, 2013 sa ejectment case nga ko reklamo batok sa managtiayon si Erwin and Joy Malalis. No, di gini Malalis. Erwin and Joy Malalis. Tagapagadian na sila. Okay, tagapagadian sa Osaka Republic Pharmacy for the illegal occupation sa portion sa City Hospital premises. While doing so, sabihin akong gitrabaho, matupan ni Attorney Cavili. Complainant, si Attorney Cavili, ang gi-inform sa mayor's office, sa city mayor's office, na naghangyo kami, had requested complainant, no, siya gihangyo, sa pag-attender, sa pagtambong, sa pagitawag na plant tour and testing, plant tour and testing sa Mapalad Power Corporation 1 and 2, former IDPP plant 1 and 2, na originally gi-built kami as NMPC plant 1 and 2, Northern Mindanao Power Corporation. Yes. Saglit, ang mayor sa Ciudad Siligan, 2 months, Manila. So, September 5 to yan, no? Gitawagan siya. Dili yung taas sa gusto, gikapoy ganun siya, no? Gikapoy siya. Ingon pa niya, tungod kayo, nasangtit nga activity sa NPC, Mapalad Power Corporation, dili man about legal na kaso, legal suit. Considering further, matuta niya nga ang sanggunian o the respondent mayor were not interested in retaking NPC Plant 1 and two for reasons explained in paragraph 11 thereof. Ang complainant sa Attorney Cavili, dili na unta mo ang tutungan kay busy siya, kanya nag-finalize sa complaint against Republic Pharmacy, apan ang complainant, ipatugin siya, mutong iyang gikuyog si Engineer Bobong Ong. Complainant requested Engineer Robert Ong sa City Engineer's Office nga mukuyog kaniya to accompany him because Engineer Ong is a mechanical engineer with long experience and technical evaluation. Kaya matupan niya, di mangko engineer. Engineer siya, pero chemical. Chemical engineer, engineer si Attorney Cavili. Iyang baccalaureate is a chemical engineer. Anyway, iyang ikuyog ang usa ka mechanical engineer, si Engineer Ong. Onya, ingon pa niya, di gini mag-ginawang si Engineer Ong sa ako kay gawas ng mechanical engineer ni siya. Onya, non-critical ni siya ni Mayor Cruz, ni Mayor Cruz, nga panahon sa iyong administrasyon, kani silang Mayor Cruz, grupo mo ay nagbaligya sa IDPP. Subot pa sabot, diligid ko ka ng, kung yun, kung unsagi makita ni Engineer Ong, mawag yun, iyong istorya. Diligid siya mo pabor sa NPC, diligid siya mo pabor nga ito kang Mayor Cruz. Turun kay non-critic man si Engineer Bobong Ong. Now, okay. So, ingon pa niya, nga iyong gikuyog si Engineer Ong, onya alas 10 na gani kunos buntag, abot sila dito sa Mapalad Power Corporation. Monto. So siya gikuangit siya. Gihangyo siya. Adigay kuno na siya mangyo. Complainant Engineer Ong, no, si Attorney Cavilog, si Engineer Ong and some media people including inquirers Richel Omel then present were assured by the Mapalad Power Corporation personnel through Plant 1, 11 diesel generators.
then the power output appearing on the computer monitor. Gitanaw nilang computer monitor. Oh. Sa control room was printed. Oh. Yatas po niya, dere sa iyang reklamo. No, tanan, basta ilang, ilan ang gireview, doon na plantone hito mo. Oh. On the following week, human sa sunod sa sumana na, na, ang Mapalad Power Corporation nagpadala dayon o draft na Certificate of Compliance to the City Legal Office. Waiting, matod pa, ang Mapalad Power Corporation has complied with item number 2 of the terms of preference of IDPP cells sa Trust Swiss Challenge. Kaya doon naman dito, sa terms of preference, magkikilang i-comply nila. So, ang Mapalad Power Corporation nakinahanglan sa Certificate of Compliance human sa plantor. Yes, giadto na nila Brad sa plantor gumikan kay ipaandar gyud ang tibuok nga planta kung kini capable ba nga mohatag sa insaktong pila ka megawatt nga gikinahanglan especially sa Iligan City, no? So, wala na tabo yan. So, human nga nag-plantor sila, no, human nga gitanaw na ng engineer ang okay man, pagka next week, the following week, nagpadala ang draft ang Mapalad Power Corporation nga to sa City Legal Office. Okay. So, yan. Muna din nga, no? On the following week, NPC sent a Certificate of Compliance to the City Legal Office stating that NPC has complied with item 2.00 of the terms of reference of the IDPP sale through Swiss Challenge, which requires that the power plant must be operated as at its rated capacity within 6 months. Perhaps the certificate was requested because it was respondent mayor whom they invited to the capacity testing being the local chief executive, being the chief local executive. Complainant and engineer all initiated the certificate as they were among those who personally witnessed the capacity testing on September 5-6, 2013. So sila mo ay nag-initiate na itong maong certificate. Si Atty. Tomas Cadini o ngayon na nasab si Engineer O. Ilang inisyalan, kapag dito man sila, matutan ni Atty. Covili sa affidavit complaint, no? Against ka mayroon rin. Initial, dili initial na initial. Okay. Initial sila. Okay. Tumon kay, dito man sila sa plantor. Pamatuod, giandar mga makina, na computer printout, doon ay presence sa usa ka mechanical engineer si Engineer Ong, no? O guban pa. No, ilang kita naon dito, kompleto man. Panayon yan. Okay. Pinumbo man na ito, ha? Kaming issue sa pagpirma sa certificate of compliance no certificate of compliance sa atong chief of staff si Melchor Quisula mao usas mga hinungdan nga gitantang si Attorney Cavili as City Legal Officer. So mao ni ang testimonyo ni Attorney Cavili sa iyang sworn statement sa paragraph 28 brad no even thereafter complainant personally handed the certificate of compliance to respondent mayor with the advice that it would be better if it will be signed by someone else just in case there is some hidden agenda on the part of NPC. Respondent disagreed with the complainant's advice and wanted to sign the certificate stating it would serve to confirm the assertion of Attorney Volter Rivera that the power plant was already operational within 2 weeks after its acquisition by NPC. Eventually, respondent followed complainant's advice and did not sign the certificate. Instead, respondent authorized his chief of staff, Melchor Alquizuela, to sign the same. Human sa September 5, usa ka semana niya na, ang MPC ni hatod sa draft na certificate of compliance dito sa City Legal Office. Unya matod pa ni Attorney Cavili, ang former City Legal Officer, iyang personal nga gindorsar, iyang personal nga gitunol, no? Ngantos mayor, with the suggestion and advice nga kung mahimo ba, dili na mo pirma nga itong mayor sa Certificate of Compliance. Siya mismo, bingon ang respondent, bingon ang mayor, nga dili. Ako'y pirma nini, tungod kay mauni ang kamatuuran nga masustain ako ang idea ni Attorney Volter Rivera na dili ni siya makadagan dayon ni ang nasangpit na planta. Kaya di naman ko ito yung allegation na scrap ko no, scrap value ko no. Anyway, lahi po ng akaso ni Attorney Rivera. Ako'y pirma nini. Ingon sa atong mayor, ingon ang respondent. Ingon si Attorney Cavili, dili ayaw pirma mayor. Anyway,
may gawa siya, may lakaw siya, but after one week, nibalaan na niya, nga wala, dipirmahan si Mayor. Dipirmahan ni Alquizola. Ang dipirmahan ni Atty. Alquizola na dito. Dili, na, Atty. Dili, day. Dili, Atty. Mula ka, Atty. Man. Anyway, dipirmahan siya ang Chief of Staff na si Atty. Alquizola sa Mayor. Nagpirma sa Certificate of Compliance. So mo na nahitabo, no? Dito nagkagubot. Dito nagkagubot. Kaya naman, naano, sunod yung paragraph. Pa, after the Certificate of Compliance signed by Mr. Melchor Alquizola was sent back to MPC, respondent informed that his party mates, quote-unquote, at Atty. Rivera et al., open parenthesis, close parenthesis, Atty. Rivera et al., as well as his political adversaries, were criticizing him on air as the signing of the Certificate of Compliance would obstruct the retaking of the power plant from MPC. Sa ato pa, mismo sila ni Atty. Rivera, gahin mo nag mga komentaryo na nang ipirmahan katong maong Certificate of Compliance. Kaya diba, naama na sa sumbong ni Atty. Rivera, gusto ba i-on kining mao nga IDPP na planta. Kaya mo isaad, nila. Yes, kaya ilang i-operate. Mo isaad, panahon sa kampanya nila ng Atty. Rivera sa atong mayor nga kung ako yung inyong piliyon, matang kanila, akong bawion ang IDPP nga gibaligya sa atong kanni administrasyon, Lawrence Cross, o iyong mga kaubanan nga mga konsehal. Now, na mayor naman ang atong si Celso Regencia, moto nga gipirmahan man niya ang sis Certificate of Compliance. Mura contradiction. Oh, nag-contradict. Oh, pero giignan siya nga si Melchor may papirma. Apan despite na si Melchor ang gipapirma, si Atty. Kabili ang gipotbol. Nagkisikisi si Volto Rivera. Si Atty. Rivera nga iyang party mate nagkisikisi o giatake siya sa radyo. Nigawas ang istorya nga matud pa baba pero yan. Okay, no? Oh. Task kining sugilan. Lagi ingon diri no nga ingon diri nga the respondent informed that his party mates ang respondent kini ang mayor, no? Atty. Rivera et al., as well as his political adversaries, were criticizing him on air as the signing of the Certificate of Compliance would obstruct the retaking of the power plant from MPC. Complainant listened, although it sounded absurd because both respondent and the SP had no intention to retake the power plant from MPC. In fact, until now, none of them has given instruction to the city legal office to file an action for rescission to retake the power plant from MPC. There is also no appropriation to cover the huge amount of filing fee required for such legal action. Inanin nila yan. Matod pa ni Atty. Kabili sa iyang testimonyo, sir, na pinabit niya, nga natingalan siya dako, nga wala man siya hatagig instruction sa atong mayor, nga sige, mag-file og legal action. Aron bawion nato ning IDPP nga gibaligya sa atong former administration. Ang IDPP stands for Iligan Diesel Power Plant. Ikaw man ay saad. Apan gipirmahan na noon ni Melchor Alquizola, of course, with this instruction sa atong mayor, napirmahan ang Certificate of Compliance. Tungod kinipirmahan ang Certificate of Compliance, dito nagkagubot tungod kayong kagulingon niyang party mates si Atty. Volto Rivera, nagkisi-kisi naman, huwag may reklamo, may ingon na ayaw na pirmahe. Anong gipirmahan man ninyo, dili nato makuha na ang atong IDPP na Iligan Diesel Power Plant. So dito na nagkagubot o nagkagulian. So tungod ana, Brad, tungod ana, ang mo nagiang katingadaan, ngayon si Atty. Tomas Kabili Raman, igo raman siya nag-inisyal, siya na hinoon ang gitang-tang, whereas ang Chief of Staff na maugin nagpirma, ay naa pa manghihapon diha. Pwede nalagay ko na instruction na si Melchor mismo ang mupirma per verbal instruction sa atong mayor nga pirmahin na, sir. Pirmahin na ang Certificate of Compliance. Nagkagubot na tungod kay ilang kaugalingong party mate na si Atty. Volto Rivera nagkisi-kisi naman unya doon na ay mga kritiko, particularly Atty. Rivera nga ni-aligar, no, si Atty. Rivera mismo base sa testimonyo ni Atty. Tomas Kabili, no. According to the respondent, no, matod pa nga respondent si Regencia ni. His critics, particularly Atty. Rivera, were alleging
gialikar nga siya nakadawat og 5 milyones ka pesos and other benefits from Alcantara Mapalad Power Corporation. Kisa kadawat ba? Gialikar? Ang aligasyon is, ang nag-aligar na ni si Atty. Rivera. Gialikar niya nga ang respondent, meaning si Mayor Rin siya, nakadawat ko no og 5 million pesos. Mauni ang aligasyon na ito ni Rivera. Okay, na iyang kagalingong party mate, kuman nga may pirma ang mayor through sa iyang isigit na assistant, chief of staff, na si Nacho Kisula sa certificate of compliance sa Mapalad Power Corporation. Dito nagkagubot, tungon kami aligar naman, hinihingi mo mag-allegation, ang iyang kagalingong party mate sa Atty. Rivera nga nakadawat ko noong 5 million, basta-basta ang allegation yan. Mayroon lagi? Pero ang gasulti niya na, dili man, i-relate na ni Atty. Cavili. I-relate ni Atty. Cavili, tungon ko si Atty. Rivera, mingon pa niya, ang party mate ni Mayorin siya, ni Aligar man, nga nakadawat og 5 milyones ka pesos, nga binipisyo ang atong mayor, gikan sa Alcantara Mapalad Power Corporation. So, diyan ang kagubot. Wa naman tayo oras siya, no? Sinyas na, nindot pa kayo ni ato nang tibawaso na ito umayan. Okay. Tibawaso na. Nagawa mga issues din habad na nabutang, no? Sa complaint ni Atty. Cavili, nag-i-address na ito sa Office of the President, no? Naabot naman habad niya complaint, di ba? So, dito sa Office of the President, no? Dahil yun, ang pinirmahan, sworn statement, sworn affidavit statement, ni Atty. Cavili, no, Atty. Tomas O. Cavili. Atty. Tomas Cavili, Atty. Cavili, batok sa atong mayor siyudad Siligan. Dahil sa yung sinis pinirmahang affidavit complaint, nabutan diri ang hinunggal nga nun siya natangtang. Related na yung sa Mapalad Power Corporation sa pagpirma sa iyang chief of staff na si Melchor Alquizula, may pirma sa usa ka gitawag na certificate of compliance. Man nga may pirma sa certificate of compliance, bisan pa man nga dunay legal advice si Atty. Cavili, dito na dahil nagkagubot, kay sanglit ang iyang kagalingong party mate, ang ilang kauban ganito nga sa Atty. Rivera, may aligar naman nga nakadawat ko noong 5 milyones ka pesos and other benefits ang atong mayor gikan sa Alcantara Mapalad Power Corporation. Hindi basta-basta sa aligasyon. Malagi, dili na basta-basta. Pinirmahan ka ni sa kasor na pinabit statement sa usa ka abogado, si Atty. Tommy Cavili. Well, kanisa brad, no, tuwod kay usana ni ka complaint, probably usani sa mga butang unya, no, nga ato unyang paabiton. Kung sa ang hukum, gikan sa Office of the President, kabahin inyong noong mga problema. So, tingali po ba, maayos siguro mahibawaan kung anong kininga complaint dito man gilad sa Office of the President. Kung kasong administratiba, dito ni sa Office of the President, tungod kay ang disciplining authority, no, ang disciplining authority sa Osaka Mayor, labi na sa Osaka Highly Urbanized City, sama sa Dakbayan Siligan, ang kuan man, buhatan man sa Presidente. Buhatan man sa Presidente. Ang disciplining authority, basta kasong administratiba. Kasong kriminal, of course, dito sa buhatan sa Ombudsman. Sa Office of the President, ang kasong administratiba. Ang kasong administratibo, mao ang grave misconduct, grave abuse of authority, dishonesty, and or conduct prejudicial to the best interest of the service. Ipahal ko rin ni Atty. Tomas O. Cavili, complainant versus Mayor Celso G. Rehincia, respondent. Huwag mga lawa ato, gihapon yung padayon yan. Wa na to oras mga kaigsunan sa atong tulumanon na dinis sa atong programa. Ang atong kalambuan sa Sangunian, sa nga na lang sa atong station manager, kaninyo mga lagas kanginan, City Councilor Ariel Parinio Anghay. Huwag si Councilor Bayani Ariel. Salamat kayo, may buntag. God bless Iligan. Inundumati ang usa ka binairan nga programa ang mga pulong ug unahuna.